Sumuuli na pala guys. Basta dugay ng mata. Pritso-pritso na trabaho. Ay lang po sa way ligo ay. Sumuuli na hitabo guys. Way hilang po sa way ligo ay. Tugay man ni mata. Nakikip kumahaw. Kung kay kumahaw, nahatag sa iro. Kung hatag na iro, alas 9 lang dyan. Pagkahuman, naghikos pa sila. Ilang iro, kalat. Alas 10 na, naglungan na naman kung panuto. Naghikay kong panuto ka na ay nag-tractor. Nagpinagin ko sa sabon. Sumuuli na hitsura. Hitsura sa way ligo. Manakagluto ko sa larang. Sigahan. Ay, mesti mo dipatong. Sigahan mo. Sigahan mo dibangun. Kasi sigahan mo. Dipatong mo. Nahapon mo. Dili maluto. Dili makuhaan. Dipatong mo. Kuan siya. Kuan di ba bagulong sa baan? Napo ka mo yan. Kaya ka lang bagulong sa bagay. Kaya hindi na pala ito ng bangos. Energy save ever best from Everest. Everest, Monza, help. Di bali na lang siya guys. Everest, Ako na siyang ibalik. Nakahanger na siya kay murang kuan. Buhat pa lang. Masulog nagpalit. Ilaw mo pa. Muna siya itong hanger. So, dito na guys. Bakit na maluto siya? Gamay na lang kuwang. Kunting tiis na lang. Kunting tiis na lang maluto na. So, mani odds na tama ni odds. Parang musudan. Larang ha. Kidampaw. Gilarang nga kidampaw ko. So, it's done guys. Thank you for watching. Bye. Ingat. God bless.